Nasa langit. Pagkadalaygon kay Ginoo sa imong pangalan so nay katapusan. Lord, usa ka dako nga pribilehiyo alang kanamo. Una-una Ginoong Dios sa among pagkamakasasala, imong gipadala imong bugtong anak. Ahon Ginoo nga mag-antos ibabaw sa krus, magpaula sa iyang dugo aron Ginoo sa pagtabon sa tanan namong mga kalapasan. Imo lang jud mi Ginoo nga gihigugma. Ug wala usab kami katungod Ginoo nga modyad sa among isig ka tawo. Kaya ikaw, Ginoo, igo hadjud minimo gipasaylo. Amahan ni niya kagabion, niya kami nag-ampo, inubanan sa tabang, sa balaan nga espiritu. Nga ang kinabuhi ni Bradnil Ginoong Dios, among gitugyan diha kanimo. Ang imo nga pagbuot, amahan, ang imo nga pagdumala, ang imo Ginoo nga pagpangha, Lord, tagay siya kasing-kasing nga muila, nga wala jud mi Ginoo angay sa imong atubangan. Ikaw lang jud Ginoong Dios ang angayan. Lord, ibutang na sa akong kasing-kasing. Kay gusto namo na Ginoo kinabuhion. Kay gusto namo Ginoo magmalipayon ka uban ka. Bless Ginoo bisan ang tanan nga miyembro nini nga iglesia. Nga tagay sila kasing-kasing usab Ginoong Dios. Nga mosuporta, mutuo, mutuman, magpailalom Ginoo sa imong pagbulutan. Pinaagi sa kinabuhi ni Bradnil, Father God. Padayon Ginoo imong pagpanalangin sa iyang panimalay, sa iyang kapikas sa kinabuhi, sa iyang mga anak. O Lord, himua ang iyang kinabuhi, nga ihemplo Ginoo bisan sa panimalay ni Pastor Danny Hamuha, Father God. Lord, giusaha silang tanan, diya sa imong gugma. Ibubo Ginoong Dios, ang dubling dihog, gikan sa balaan ng Espiritu. Ngadto kaniya, nga mahimo siya Ginoo nga epektibo. Mahimo siya Ginoo nga buhi, Ginoo nga tan-awon Ginoong Dios nga makita ikaw sa iyang kinabuhi. Dili Ginoo makita ang iyang pagpaningkamot, kundi ang imo Ginoong Dios nga kinabuhi makita diha kaniya ug mahimo Ginoo nga kini nga iglesia. Among ginadiklaha Ginoong Dios ang panalangin nga imong patubuon kini nga iglesia Ginoo, dili lamang Ginoo sa quantity Ginoong Dios, kundi sa quality Ginoo sa ilang nga pagtubo Ginoong Dios. Nga ang matag usa Ginoo mo surrender jud sa imo totally, Father God. Ang among kinaiya, among pamatasan, ang among Ginoo nga tibok nga kinabuhi, among isurrender sa imo. O gamita Ginoo si Bradnil ini nga iglesia. Patubuan kini Ginoo. Padali kini Ginoo mga kalag nga uhaw Ginoo sa imong mga pulong. Nga magatubod Ginoo panalangin nini nga iglesia. Pinaagi sa imong paggamit sa kinabuhi. Lord God, thank you so much. Salamat jud sa imong gihimo kanamo kahon nga kagabi. Usa Ginoo nga dako nga kadaugan tungod kay gidungagan sa minimo Ginoo magbubuhat. Nga imo Ginoo gipiyalan Ginoo sa imong mga katawhan. Thank you so much, Lord. Bless Ginoo bisan ang iyang pagpantrabaho. Ang iya Ginoo pagbiyahe matag adlaw. Ang iyang tibuok panimalay Ginoong Dios. Ikaw jud ang magapanalangin. Dalaygon ug dalaygon ka ang tanan nga kadungganan kanimo lamang gayon pinaagi sa pangalan ni Ginoong Kristo Jesus. Amen.